28 anyos nga lalaki ang patay. Human kini gipusil sa sospek nga nakasakayog motorsiklo sa Opol, Misamis Oriental. Onsehan sa droga ang ginatudlong ginungdan sa krimen. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Patay na dihang naabtan sa kapulisan. Sa Opol kining 28 anyos nga lalaki, human gipusil sa wala pa mailang sospek sa Zone 2B sa Barangay Igpit, Opol sa Misamis Oriental, pasado alas 6 sa gabi adlaw Miyerkules. Ang biktima na ilhang si Jomari Patrick Rabanes, nga residente lang sab sa lugar, sumala sa inahan sa biktima nga samtang nagtindog ang iyang anak gawa sa ilang balay. Giduulan kini sa sospek dayon pusil tumong sa dughan. Tingalaw ko kay nakadungog ko tulo ka buto. Uy, kakusog ba ito nga buto? Pagkataon, ang akong pag-umangkon kay siya may gapaypay diha sa ito. Nagsinggit siya nga, ante, gipatay, gipusil si Kuya Patrick. Yung ko nga ha, ganin ako diriwa, nalagayan na akong anak. Paspas nga misibat ang sospek sakay sa iyang motorsiklo paingon sa esting bahin. Sumala sa Opol PNP, nakarecover ang soko ug tulo ka basiyo sa kalibre .380 nga pistola. Atol sa hot pursuit operation na recover sa PNP ang motorsiklo nga gituuhang gigamit sa sospek nga giabandona sa sagbutang bahin sa Barangay Bara, Opol. Sumala sa Opol Police nga kining motorsiklo ang nagsilbing getaway vehicle sa sospek nga mipusil sa 28 anyos nga lalaki diha sa Zone 2B sa Barangay Igpit sa Opol, Misamis Oriental. Kalabira na kini ug wala na mga cover. Dihang gi-check sa kapulisan ang engine ug chassis number sa maong motorsiklo, migula nga tampered kini. Gani makita pa nga lahi ang brand sa motorsiklo nga makita sa iyahang pikas nga makina ug lahi sab ang pikas tampi. Challenge karon sa kapulisan ang pag-ila kung kinsa gyud nakarehistro ang maong motorsiklo. So ato nang gi-request sa crime lab para ma-micro-etching para maklaro na to. Kay nag-coordinate na po sa HPG para mahibawan na to kinsay tagiya sa maong motorsiklo. Dugang sa opisyal na usa sa ilang ginalantaw nga motibo sa krimen ang onsehan sa droga. Ilabi pa nga baguhay lang nakagawa sa prisuhan ang biktima tungod sa pagkalambigit niini sa illegal nga droga. Sa karon, nagpahigayon ang backtracking sa mga CCTV camera sa lugar ang Opol MPS aron mailhan ang sospek. Sa droga gid sir kay ang istorya gid sa tuwa naa pa ni siya daghan batal sa pagdakop niya. Munang siguro karon pa nakahigayon kay bago pa siya nakagawas. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.